Buntag nga tanan niya na punta sa Pebrero 10, 2026 mga kaigsunan. Adlawng Martes mga kaigsunan, no? Okay. Luto ta og gulay. Ini gitawag og kalabasa mga kaigsunan, na mantay na po diri sa atong silinganan ato lang pong ginutan mga kaigsunan, no? Ay na nila, batangan to mantika. Dayon ganang mantika nga mura non-cholesterol pula sa dito, no? Di po ta magkuano mag ana malit o dili siguradong mantika, no? Ano uban dia lubong ng mantika, no? Mantika sa manok kadaot na cholesterol ng kuna. Okay, ani ato sa pagluto no adobo. Mo ni atong adobo sa kadto paning Bicolores na kultuna, no? Di magilidutan ang mag budget punta sa mga awat. Itaw nani lang itong budget ng kahit paning istorya ng tihik kahit ng tihik kanang tihik na idang kwarta tuloy mo gasto mo kaon do kita budget mukaan pagtakto so budget sa gasto. Nani lang ato ano pabusog na ato ang nila pagpaagi nga gamay gasto pabusog ang atong tiyan nga ana lagod na, no? Ang tihik daghang kwarta di mo gasto mo na diha ay mga pensioner kanang retired mga public employees di mong daghag pensyon di mo gasto mo tihik kini kita mo gasto tawag na ato matay kwarta budget lang ta ani, no? Yung ana recycle yung ana bas kay busog nga atong tiyan ay yung ana na di na tihik lahi ang tihik lahi pud ang budget sonan okay kayo kita nga patay kwarta payapatan nila pensyonado di why tihik hulot ang kwarta sa sunod na pong buwan o napoy pensyon o hudto na po ng nana ta lahir ang tihik o ang budgetero yung nana magisyonan, no? Sa Tilawan na to humana tagluto, no? O pa ni sa Bicolores magisyonan ang pansit gani ha aron butangan ang dikaon pansit lang. Ito joke na sobra ba okay nga gibutang na po to na ani-ani nga kuan nga ni sudan nana ba mapo ning uga wa ato kan ana ay na may daghang pansit di mo mahurot di ang sobra man ang